Ani akita karon sa gawas sa among panimalay, nagsandig ako nining usa ka dako nga sakyanan. Akong i-share kaninyo ang hitabo diri sa among dapit, usa ka tin-wheeler ug ambulance nagbangga unya. Syempre daghang patay, no? Ang diha sa ambulance imbes gusto puntang mabuhi, wala na hinaykan gyud, no? So akong i-share karon kung unsa man gyud atong kinahanglan sa dili pa ta mo padagan sa atong mga sakyanan, no? Labi na karon kay murag ang mga tao nagdali, no? Unsa may atong gikinahanglan? Ang uban unsa may andamon? Ang uban mingon nga syempre andamon ang lisensya, driver's license, o tinuod kana kay driving without license is also an offense, no, to the laws and regulations of ganing traffic rules. Gawa sa lisensya na uban ningon nga registration sa sakyanan kay aron og naidakop dili ra pud ma-impound ang sakyanan tungod kay doon na may registration. So okay po na siya nya, kumpleto ba og mga lights, no, mga inana. Kato na hitabo daghan kaayo ang nahitabo niini nga nagkabangga diha sa traffic tungod kay ihay lang ba og harnat og padagan maghagupaas, labi na ng mga ambulance, labi na ng uban nga mga tin-wheeler, no, maghagupaas gyud og padalagan. Karon dili bitaw magbantay, magmatngon. So first and foremost, sa dili pa ta mo padagan naa ta sa sakyanan, unta hinaapod unta ang tanang mga driver bitaw mo submit sa will sa Ginoo, magampo nga ipahilayo sa disgrasya. Kay anak man gud kalagmitan kon mga aksidentes kadalanan, majority ni anang nanghitabo wala gyud magampo. Wala magampo, no? Majority ni ana kalagmitan gyud bupadagan lang gyud na silang kalit nga walay pagampo, walay pag-submit dito sa makagagahom nga ipahilayo sa disgrasya kanang covering mga traveling mercies, wala gyud na akong naobserbahan, no, kay mangutana man sad ko nga unya dayon nagpray ra tayo wala diretso lang og padagan, no. So ang una yung buhaton aron mahilayo kita sa mga disgrasya sa kadalanan, gawas niya ng driver's license, gawas niya ng mga tail light o mga side mirror, mga rear mirror, unsa pay tawag ana, mga brake light ana, mga registration. First and foremost, prayer. Kana yung pag-pray gyud for safety. Kinahanglan gina siya kaayo. Dili kay aya na ta mag-pray, aya na ta mutawag sa Ginoo kon mikaliring na ang atong gisakyan, no. So luoy man gud kaayo, no, kay kadtong og madisgrasya syempre nangamatay, luoy ang nahibilin, labi nang gagmay pa ng mga bata. Unya mao na diha magdugang-dugang sa problema. So ako ning na lakbitan because doon na mo'y panghitabo dinhi sa among lugar nga 10-wheeler o ambulance nagbangga. Unya syempre doon ay nakalas, no. So kinsa may sad ani adto, ang 10-wheeler ba or ang ambulance? Ibaw puta ning ambulance nga mopaharurot po nagpadalagan. Nakasakay naman kog ambulance katulo, murag angayan na ko mingog para ragod kay murag kog mamatay, di ko kaabot og ospital, mamatay ko sa kakusog gyud mo padalagan anang mga driver sa ambulance. So maghinay-hinay lang gud puta niya, prayer. Kinahanglan gyud ang ampo, no. Musupak tingali ng uban, pero personally sa akong experience, prayer is the key aron maluwas kita gikan ni anang mga disgrasya. Although tinuod man nga mamatay man ang tawo, pero at least naman lang o bawiun tas Ginoo, at least naka surrender ta niya, nakapalanghid ta niya or whatever, no. So mao na nga ni ako sa gawas ang akong gipili nga background kani sakyanan kay dako kaayo aron pod doon na ra po'y mo-correlate ra pod sa ako ang topic nga magbantay anang mga road accidents, no. So muna siya ang ato ang sharing karon, no. So murag education pod dayon, dili mangawat og lugar, no. May uban bisag
apiki kaayo, hala overtake, so dili pud maayo, no? Sala gihapon na bisag unsaon nato. So mo na lang na karon ang atong i-share kaninyo. I hope do na ra pud tay na katunan gamay, no, sa akong nahibaluan. Prayer is the key. Mo gina siya, di na to kalimtan ng pag-ampo, no? Tungod kay nagkinahanglan kita ni anak. Without him, we can do nothing, no? So, maulang ka na. Until here, have a good and godly day, everyone. Thank you so much for watching. Please feel free to click the word subscribe and hit the bell button for further notification. Unya, please like, no? Salamat kaayo mga palangga, mga anak nako online, no? Daghan mang uban mo ingon ako, mutawag na kog nanay. So okay ra kay na. Thank you kaayo mga anak nako sa online. So bye-bye.